Payo kay nana mong duha. Ipatawag ta mo diri nakadapit kay natay operasyon karon. Diri sa kasangan gituyo ko ni kay confidential atong transaksyon. Dali na mo. Sir, mangyapon. Payo kay nana mong duha. Natay operasyon karon kay natay transaksyon ri do ka tawo. Mao na inyong hapan ha. Di boss. Kailangan magmaigmat mo kay kining drug lord diri nga atong pangitaon. Tag 100 gramo ang dala ani. Kumkumo na niya perminti. Kailangan inyo ginang madakpan kay para ma-report ato na. Sige sir, salamat sir. Reglado. Sige na, Ating gawi. sige na. Ato ala ninyo dito. Sige sir. Kita akin ang transaksyon na ano sir. Naman to si Rico. Ginamok na kong paabot diri. Dala item. Tawagan na lang nako be. Nawak. No? Oh, sige. Kuy, asa naman ka? Inara ko si paabot sa imo diri. Lo. Nara ko tuloy. Sige. Naraday ka dia. Sige. Ayok pahiring ha. Manahara ko dia. Asam itong bata ato. Uy! Naramanday na siya dia. Oh shit, not good. Naunsa naman eh. Marami lang pagkaigiton. Pugulat ka! Libangon kay ko. Sabi mo dagan sa dito. Dili siguro tong gingon ni sir bali. Mura-mura mo ni yung biscuits nga atag sa tuwag niya. Dugay na kitang subilan na lang to na ba. Mura makuha na kita nato ka. Titil na mo dakpan din na iba dito yung kamot mo dakpan. Basta kay ina ko patong. Mula taong ginako na. Ayaw lang kulatake bawal man na matitanos ta. Ikaw bahala. Sige. Tara murag la. Tara mo na. Tawo mo ni unas do na. Mauni. Ulang hinaw nga ni, dugay na ming man si Mama. Mauni. Uy, sir. Kinsa man mo, sir? Pulis ni. Wala mo Huwag ko na gibuhat may isa subay-bay lang, ninyo. sir. Wala mo ko gibuhat isa lang. Ala mo balibat pa jud ka na ikaw to. Oh, naong ni mo. Mapriso ka. Hindi bangita. Na ang picture dito sa opisina do. Mangatik pa ka. Ayo. Sa man yung gikumkom. Oh. Ipakita na. Ayaw, sir. Unsa man na? Ayaw, sir. Unsa laki na? Wala, sir. Bibi. Ayaw, sir. bibi. Ayaw, sir. Bibi. Ayaw, Ambina. Wala. Ambina. Sir. Ayaw, sir. Ambina unsa na? Ambina. Di. Ayaw, sir. Ambina. Ayaw, sir. Ambe. Ayaw, sir. Ambina. Ambe. Ayaw lagi, sir. Ambina. Ayaw lagi, sir. Ay, ambina. Ara, sir. Oh. Isko. Oh no. Tai. Sa manila. Tai man eh, noon sa manila. Inanta ka, sir. Ayaw, sir. Anong lugay na kami Victoria? Tai man eh. Basta ka mo. Kabahuan. Maulaw ka, sir. Pandamay. Palpak. Way klaro nga info. Kapila naman nato ning surbilan, pero di magyapon madakpan dito nato. Karon tae na yung tumungan. Way klaro trabahoan ni.